mag-nuller na gud pa. Lagi apon tay kwarta. Mao gyud, saot naman ni nga umtay lang trabaho ani. Kaning lingkod-lingkod latong diri pa. Mangita pa tag trabaho. Nakakwarta pa ka. Unsa man pud nato pagtrabaho nga ambutay na ibal ang trabaho? Kapulan man pud kay ka. Alangan wala man pud nagpatrabaho sa kuha. Ngita ganit tag trabaho no. Unsa man ganin nato pagpangitan no nga umtay na human? Sus, kung gusto jud ka, tama na ba? Di maguna-una sa gugko diri gud kung unsang buhaton para makakwarta ta. Una-una, yapon, aksyon ang kinahanglan. Aksyon gyapon dapat magplano ka ni daano sa mo aksyon. Natiguang naka, plano yapon. Pandamay. Sige, mo aksyon daron. Natay buhaton nga talagsaon. Kaya man lalag sa una pa, nakakwarta ka, tana. Kakwarta oy, basta sabay lang ha. It meming basig mga ipitana. Sus, ipit gyapon. Basta ko mo diskarte, dili mapakyas. Di ba pakyas? Wala kung ganing kakabayad sa anang motor. Wa na bayran. Purat lang. Mabayran lagi naron. Pakita ratag diskarte. Okay, akong tanawin ng diskarte. Oh, kita ka ng babae naglakaw. Tara, sakay na ta sa motor. Pandamay, hindi may plano ani. Uy, mga taboy. Tara, chik na yun. Kaya. Pandrin. Oh, piso mo ha. Isira pa. Sabay na bitaw ka. Tara, manginguan pa bitaw taglain. Tara. Dali na po ito mga tang. Grabe, pud ka pa oy. Isira man imong gihatag sa kuha. Sabay na bitaw ka sa kuha. Piso rin mo ang bahin. Mga dang napunta diri pa. Alam nga na, unsabog ka nga. Diskarte ganit ano? Pangit man na imong diskarte, di mo takakwarta. Pangit gihapon. Kakwarta na kita. Nakakwarta nang nanikag piso. Oh, tana po yung nagbatas oh. Isa na po di mong gihatag karon. Dili, uy. Dungag-dungagan na ako na ron. Pagandam na. What na pa? Para sa tani, boy. 100. Oh, 12 mo ha. Isira ko ah. Tres, tama man kay piso ganina. 2 na pagkaroon. Tama, 3 mo ha. Ipadakan ganin ng gamay no. Reklamo pa jud ka, uy. Grabe, pud ka pa oy. Dili man ikaigog palit og jampod. Ay nalagi reklamo gani sabay-sabay ra ka sa kuha. Dawlims ra ka ba? Kasi dawat limpyo pa akong ganitig bira sa bag. Ikaw lagi tigdira ako ama ng diskarte, boy. Sige, sakay na kay manguha na punta. Sura pa, kwarta na pod. Tama no. Ay saba ha. Kini makabalas jud ko ani. Uy, kawatan! Ha? Karon nakakopya yung kamatan. Ayun, sir, sir. Daray mo, sir, sir. Ay, sige, sige.